Most wanted sa nasud Amerika tungod sa kasong child pornography na dakpan sa Cagayan de Oro City. Saron tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap, exclusive. James? Yes, Sara, usa ka US citizen nga adunay 34 ka warrant of arrest sa kasong distribution and possession of child pornography sikop sa mga operatiba sa Bureau of Immigration Intelligence Division sa Cagayan de Oro City. Sa operasyon nga gikasa sa mga operatiba sa Bureau of Immigration Intelligence Division 10, dakpan ang usa ka US citizen na adunay patong-patong nga kasong distribution and possession of child pornography sa nasud Amerika. Ang dinakpan na ilang si Gregory Evans Nelson, 68 anyos, ug nagpuyo sa barangay Balulang, Cagayan de Oro City. We have a hard time to monitor his movement because he is aware that the immigration is looking for him. So anyway, this is actually a warning for those illegal foreign nationals trying to hide in our country, that no matter how they hide in our country, the long arm of the law shall always catch them. Ang maong dinakpan, dugay na kunong gipangita sa Federal Bureau of Investigation kon FBI sa Amerika. Tungod sa 34 ka mga warrant of arrest niini, gumikan sa kasong pornography, sumala sa Office of the Overseas Criminal Investigation sa US Department of State. Nakaandam na kuno ang summary deportation order sa maong suspect ug na-revoke na sab ang passport niini. Gisuwayan sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao pagkuha ang bahin sa maong dinakpan apan wala na kini miluwat pa og pahayag. The FBI or the agents of the United States will pick him up from Davao going in Manila. Sa karon ana-ana ang maong suspect sa Davao Detention Facility sa Bureau of Immigration alang sa disposisyon sa iyang mga kaso. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap.